welcome mo happy weekend ka natong tanan mga higalang mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami nga niining mga orasa nakikauban kamo samtang atong pagatun-an kining katapusan nga episode sa ato ang lesson quarterly niining tibuok nga quarter mga kaigsunan. Niya na kita karon sa ika-13 nga topiko. Og dinhi matapos ang ato ang pagtuon sa tibuok basahon sa buhat sa mga apostoles mga kaigsunan. It's a very long study pero niabot kita sa panahon nga ato nagyong na culminate og ato nga nahatagan og konklusyon mga kaigsunan kining atong pagtuon sa basahon sa buhat. Salamat kita karon nga kuyog kanato ang atong kanunay nga mga kauban dinhi sa panel. Kini sa akong pikas nga bahin si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong Shepherdess International Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference. O dinhi sa akong pikas nga bahin mga kaigsunan, ang ato ang Health Ministries Director nga maoy nag-host for 1 month ni atong milabay nga pila ka mga semana mga kaigsunan, si Pastor Ray De La Cruz. Salamat kay Pastor sa imuhang pag-take over sa milabay nga mga panahon. Ang Ginoo, kanunay nagapanalangin niining pagtuon mga higalaw mga igsoon tungod kay niabot kita niining puntuha. Lahi na pod ang ato ang lesson nga pagatunan sa sunod nga quarter and hopefully we are going to have a brand new set alang sa takna sa pagtuon. Ug karon atong tan-awon kining katapusan nga bahin sa atong lesson karon nga quarter. Ang uluhan mga kaigsuonan is the journey to Rome. Sa milabay nga semana atong gitun-an kadtong katapusan nga bahin nga si Pablo nangayo gyud og higayon nga i-elevate ngadto sa kauluhan sa imperyo ang iyahang kaso mga kaigsunan kay dili tumatabang og trial didto lang gyud sa yuta sa mga Hudiyo kundi kinahanglan gyud nga dadon sa kauluhan. And this Saturday niining semana atong tun-an ang iyahang panaw paingon ngadto sa Roma. Apan sa dili patamo adto sa unahan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo sa iyahang kaalam pinaagi sa pag-ampo kuyog kang Ma'am Pinky Gulfan. Ang ampo ta mga kaigsuonan, o Diyos na mga balaan, aniya na usab kami sa pagpangayo sa imong presensya, sa balang Espiritu, sa pagpasabot kanamo sa kaimportansya sa pagtuon nining katapusan nga leksyon nining quarter. Dinaw pa ang tao Diyos nga kami makadawat sa pinasahig nga kaalam nga maaplikar na mo sa mga kinabuhi kaya mo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat kay Ma'am Pinky. Ani kita karon mga kaigsuonan sa panahon sa atong pagpanimbaya sa tanan nato nga mga viewers nga kanunay nagsunod. Atong ihatag ang higayon ni Pastor Ray De La Cruz sa pagpanimbaya sa unang una sa tanan mga kaigsunan, happy Sabat diha kaninyo. Kamong kalipay sa pakig-uban na pod kaninyo ni ining taknaa sa ato ang pagtuon sa ato ang leksyon ining katapusan nga leksyon ining trimestre. Among ipanimbaya ang atong mga tigpaminaw ug nagasubaybay diha sa ilahang mga telebisyon sa mga kaigsuonan nga kanunay nagatanaw sa ato ang pagtuon ni ining leksyon labi na sa atong mga kaigsuonan nga gikan sa Southern Mindanao Mission bisan pa sa Davao Mission nga mga teritoryo tanan nga mga kaigsuonan bisan pagkatong mga naa didto sa mga kabukiran kay daghan ang atong mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga kapaglaom nga nagatanaw ni ining takna sa pagtuon diha sa mga kabukiran kay naaman sila'y GSAT nga cable mo na nga sila makatanaw ni ini. Okay, Ma'am Pinky. Happy Sabat usab sa atong mga kaigsuonan labi na diha sa dapit sa Bukidnon, sa Fernando, sa kailangan kanang area diha sa mga kabukiran gyapon nga atong mga kaigsuonan ang kanunay nagasunod sa pagpamati sa atong leksyon. Diha dapit sa Mountain View College, diha sa Upper ug Lower Lingayon. Ang atong mga kauban ako diha ang mga Shepherdesses nga gipanguluhan sa ni Ma'am Hani ko Sumatra. Happy Sabat kanimo diha, Ma'am. O sa atong mga
workers ug staff sa Adventist Medical Center sa Valencia. Happy Sabbath kaninyong tanan. Okay, salamat kayo sa panahon no, nga magkapanimbayata atong gi-greet ang tanan nato nga mga kaigsuonan nga nagsunod gyud sa ato ang programa dinhi sa pagtuon. Unya lipay ta nga ang ato mga kaigsuonan sa Kabisayan ug Mindanao kanunay gyud nga nagsunod. Amen. Ug labi na sab sa atong mga kaigsuonang Bisaya nga naa sa Luzon. Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsuonan. Ug dili lang dinhi sa Pilipinas naapod tay mga followers o mga viewers nga nagsunod kanunay matag semana sa laing nga mga nasod. I'd like to especially greet Sister Erlinda Hoxon nga naa karon sa Illinois. Happy Sabbath weekend kaninyo, Ma'am Linda. And also ngadto kang Ate Amilda Marata nga naa sa Sindangan. Happy Sabbath o happy weekend kanunay gyud ni sila nga nagsunod o nagtan-aw sa ato ang mga episodes matag semana. Amen. Also I'd like to greet Brother Rogelio de Domingo nga naa nagtan-aw kanunay sa Esperanza Sultan Kudarat. Gikan sa Sydney, Australia, we'd like to greet our brother Sherwin Sukwahe ug sa iyahang family. Napatay daghan kaayo nga mga viewers, mga kaigsunan sa Facebook nga gahatag sa ilang mga comments. Pero dili alanganin mi mo greet sa ilahang mga ngalan kay dili man good. Obviously dili ilahang mga personal nga mga ngalan usahay pang baliktad or baka na ay mga pseudonyms nga gigamit. Kung gusto mo i-greet mga kaigsuonan, i-type na lang apil ang inyong full name ug ang mga pamilya nga gusto nato nga mag-greet matag semana. And we really appreciate that. Ako sab gi-greet ang atong mga kaigsuonan sa Tayaman District nga sakop ni Pastor Harold Baslot. Doon na kitay pagahimuon nga dako nga wali dinha gyud mismo sa Tayaman. Ang mga panimalay sa Kirante, Kanama, Ati Evie Bangiran, and many other family members nga naa dinha. We are going to see you karong sunod semana. Dalagan family ug sa uban pa. Salamat kayo nga ang Ginoo kanunay nagpakig-uban kanato. Amen. Karon adto ta sa atong pagtuon sa lesson. Atong ihatag ni Ma'am Pinky ang pagbasa sa atong memory text for the week mga kaigsuonan. Ma'am Ang Pinky. atong teksto makita diha sa Acts buhat 27 bersikulo 24 nagaingon, dili ka mahabdok Pablo, kinahanglan ka moatubang kang Cesar. Salamat kayo. Actually, testimony ni siya ni Pablo mga kaigsuonan ngadto sa tanan nga mga kuyog niya sakay sa barko. And he was actually just relating kung unsa gyud ang gisulti sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa manulunda as they were experiencing those several trials during the boat ride. Karon nga episode mga kaigsuonan, tanaw nato ning duha ka mga last chapters in the book of Acts, particularly chapter 27 and 28. Kung nato yung basahon dinhi mga igsuon, mas sinsilyo nato ug unsa gyud ang mga panghitabo sa biyahe ug panaw ni Pablo gikan sa Jerusalem paingon na ngadto sa Roma. It was a very long journey. Nagabiyahe sila sa tibuok Mediterranean Sea hangtod eventually naabot sila sa Adriatic Sea. Unya ni lahutay sila paingon didto sa Roma mga kaigsuonan. Ug dili ni ingon kay usa lang ka barko ang ilang gisakyan, kapila sila nagbalhin og barko, and the circumstances sa ilang biyahe mga kaigsuonan dili rabagyod ni pareha sa atong panahon karon nga moderno kaayo ang atong weather forecast, ang atong mga barko naanay sakto nga mga radar. Anyway, sa ilahang panahon kaniadto naa sila gamit nga sonar, masukod nila og unsa kalalom. But the navigation system kaniadto mga kaigsuonan was difficult. And ang ilahang panahon sa pagsakay, actually dapat mupili gid sila og dili ting winter mga igsoon, pero naaberya sila unya na stranded sila og pila ka bulan mga kaigsuonan hangtod nga ang panahon maayo na nga mupadayon sila sa ilahang panaw diha sa dagat kay delikado og peligroso ang ilang mga kinabuhi og sa ilang mga barko. Mao ni atong tanahon karon nga kasinatian mga kaigsuonan. And the same principle is being given here. Ang pagwali sa ebanghelyo ni Pablo mga kaigsuonan, walay bagyo ni unos
ni bisan unsa nga sirkumstansya nga makababag niini. Amen. But let us praise the Lord in different circumstances, iya gihapon nga giwali ang balita. Mga opening thoughts, Pastor Ray. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, kani nga pagbiyahe ni Apostol Pablo dili ni sayon. Apan luyo ni ining mga kalisdanan nga ilahang giatubang. Akong nakita sa kinabuhi ni Apostol Pablo bisan panaa sa daghan nga mga kalisdanan o mga hagit sa kinabuhi, nagpabilin nga isa niya ka prinsipyo sa iyang kinabuhi nga kanunay iwali ang mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga katawhan. Oh yeah, amen. Mampingki, mga Yeah, opening thoughts. Ang kinabuhi ni Pablo sa iyang mga pagpanaw kung mga biyahe, ang leksyon tataw kaayo nga nag-ingon nga ang iyang mind preparation, he was always expecting for the worst. Bisan sa mga sirkumstansya, mga kaigsuonan, sa kahimtang sa panahon, o sa mag-expect bitaw ka nga wala gid siya naagian nga mga kahimtang comfort zone sa iyang kinabuhi. Kay gikan pa sa sarili nga gipreso siya, kanang tao nga mapreso, wadyo kay freedom ana, og gusto ka mopalit og sabon og namang galing mapalit nga sabon sa una. Expected na nga si Pablo gyud, grabe ang iyang kahimtang nga murag wala gid siya hygiene nga kompleto, pero kanang tanang mga ginagmay ra man na mga kaigsuonan. Pero sa atong pagtuon aning kinabuhi ni Pablo nga mas gipalabi gid niya, wala siya pag-care sa iyang kaugalingon to the extent nga wala mo na ang nahitabo tungkol sa iyang gugma gyud sa pagwali, pagpadayag sa mensahe ngadto sa mga tao nga iyang gibati nga wa pa maabti sa mensahe. Yeah, that's right. Atong tukion mga igsuon kining ilahang unang kasinatian mga kaigsuonan samtang mobiyahe na sila. Ang ilahag yung timing sa pagsakay sa barko sa ilang panaw paingon sa Roma mga kaigsuonan. By the way, ang ilahang biyahe mura ni og biyahe sa mga piniriso ngadto sa kauluhan sa imperyo mga kaigsuonan, and that is in Rome. Usa na si Pablo niini sa mga piniriso nga ilahang gibiyahe. Unya, to total the number of crew plus mga passengers o ang mga centurion pati mga sundalo, there were 276 people on board that ship, that journey. Pero matud pa ni Pablo, kay nakita man gud nila nga ang mga sirkumstansya dili kayo maayo, ang hangin Panahon. kusog kayo. Nya diri nas katapusan nga bahin sa tuig mga kaigsuonan, muatubang sila og dako nga tingtugnaw winter season. So dili gyud maayo, otherwise kung mupalaot sila, mga matay sila sa kabugnaw. Unya anyway, nag-advise si Pablo initially nga dili gyud maayo ni nga mo pugos ta og biyahe karon. Anyway, naraman mi dinhi. Pero abi ninyo mga kaigsuonan, ang nahitabo, gi-appreciate sa centurion ang iyahang advice, but the centurion did not take it positively. Instead, mas nagtuman siya sa iyang kaugalingon, murag pinugos gid siya, bayin siya dili kumutuoan ang imuhang gisulti. Anyway, kining barko nga atong sakyan, unya mga tripulante dinhi, suwito sila. Unya ang mahitabo moabot ra gid ta didto. Pero as it turned out mga kaigsuonan, wa gyud sila kalahutay. Ug tungod niini sa kalisod sa ilang biyahe, gikusok-kuso sila sa bagyo, bisan asa sila moabot. Actually daghan sila mga port nga ilang gipangtaguan. Apil din ang Fair Heavens mga kaigsuonan. Pero after sila nga mi lahutay, naapagyoy super typhoon nga niabot. Actually, kining bagyo bitaw kung atong tanaw ni ang kasinatian gyud sa atong mga mananagat ug sa mga sailors. Wa gyoy isda kung ting bagyo. Kay ngano man? Manako pod sila. Oh, kinsa may maayong laki. Unsaon man nimo nang pila ka kilong isda imong makuha kung mabungkag ang imong baruto. Di ba? Wa gyud na. Dili So, masugal. ang nahitabo, wagi mo sugal niini. Bisan katong dagko nga mga barko mga kaigsuonan. Actually, na may uban gyud nga mga dagkong mga barko karon nga pila ka tonelada ang ilang capacity. Ang atong mga sailors o mga seamen, suito gid sila ani nga experience. Pero kung tuan na gani sila dito sa lawod, maabtan sila ni ining super typhoon mga kaigsuonan,
Wa na gi sila mahimo ana, magpakuso-kuso na lang sa balod. Bintaha karon kay ang ilang mga barko puros man ni mga putaw, pero kaniadto Makahoy. mga kahoy. Unya, kung imo pag yung basahon ang detalye dinhi sa Acts chapter 27 mga kaigsunan, they came to a point nga ilahang gibaksan ang ilahang barko, hulog silag pisi dito sa kilid, ilang gikuha dito sa ilalong pikas, aron mabugkos gyud ang barko, di gyud mabungkag kay kahoy rabaya. Aron din lang mabungkag. Yeah. So, ingunan ni kalisod mga kaigsunan, ni supak sila sa pulong ni Pablo, karon ang ilang leksyon, mutuo na sila kay wala naman. Doon naman po sila rason, Pastor, nga dili sila muuyon sa sugyo ti Pablo. Kay wag to si Pablo ka eskwela o marin no sa body ha Dili siya sailor. Oh, sailor. Pero sa Pastor. kung atong tanaw no. Akong gipamalandong aning kanibitaw senturyon nga gisultihan ni Pablo sa dangatan sa ilahang biyahe kung ilag yung ipugos. Iyahang gipaminawan pod si Pablo pero murag respeto lang ba? Iyahang pagpaminaw. O pasasalig. Oh, para kanang respeto lang sa iyaha pero wa gihapon niya gituman kay nagsalig siya sa eksperyensya sa iyang mga kaubanan nga naa sa barko. Yeah. Mga kaigsuonan, usahay sa atong pagbiyahe sa espiritual nga atong kinabuhi. Usahay dunay mga bagyo nga ato ang masugatan sa atong mga kinabuhi. Kung atong isalig lang ang atong kalig-on sa ato ang pag-alagad pinaagi sa atong mga eksperyensya nga naagian sa atong mga kinabuhi. Usahay mo dangat bayata mga kaigsuonan, mga minahal nga mga kaigsuonan sa dili maayo nga samputanan sa atong kinabuhi. Yeah. Mao na nga gikinahanglan gyud nga tagaan gyud natong pagtagad. Didto gyud ta sa ibabaw. Musalig dili sa ato ang mga kasinatian nga naagian na. Yeah, bisag kung sao nimo na no, i-compare gyud nimo ang mga technical advancements o knowledge kung imo nang itandi sa spiritual nga foresight mga kaigsuonan. Mas dako og lahutay ang naagyoy pagpangayo sa kinaadman nga gikan sa Ginoo. Sama sa nitabo ni Pablo. Actually, akong nakita po ni nga circumstansya mga kaigsuonan nga providential sab siya nga gitugot sab sa Ginoo nga dili tuhuan ang advice ni Pablo aron kung magkabulilyaso na ang ilang panghitabo mga kaigsuonan, they would eventually become open to Paul's words. Kung atong tanawon din karon sa iyang kasinatian, nagsugod na sila og paminaw ni Pablo kay tinuod gid ning tawhana spiritual gid siya. Now makita pa nato ni sa sunod pa gyud nga mga instances sa ilahang experience mga kaigsuonan while they were on the journey. Let us cut short the story. Nang nahitabo mga kaigsuonan, nagka-anam pa gyud og kalisod ang ilahang eksperyensya dito sa lawod. Gipanglabay na ang ilahang mga gamit, ang ilang mga karga. Grabe na gyud kay kusog kayo ang bagyo pero nakita nimo nga niining nga kasinatian mas gihatagan sa Dios og higayon si Pablo nga mobarog siya nga tawo nga ligdong og tawo nga wala malisang kun unsay mahitabo ni atong tungura. Gani he became the source of assurance sa tanang mga tripulante ug tanang pasahero nga walay mahitabo kanila sigon sa gisulti sa Ginoo kaniya. Gituman sa Ginoo ang pasalig po niya sa kang Pablo nga ang iyang murag prophecy ba nga maguba ang ilang sakyanan pero walay kinabuhi nga mawasik. So kung wala pa gid ang Ginoo ana mo suporta sa kang Pablo, hayan nga mga matay to sila kay katugnaw atong dagat unya wa na sila masakyan. So by that instance I can say God was using every failure or negative situation to glorify His name. Yeah. Bitaw kay kung atong tanaw no, kung wala nahitabo atong unang ilahang na eksperyensyahan, kanang first part bitaw sa ilahang journey. Pagabot aning mas grabe pagyod nga ilahang na aguman nga bagyo, kung wala katong first, tingali walay oportunidad sa Apostol Pablo nga mahimong saksi ngadto sa ilaha kung unsa makagagahom sa atong Dios nga gialagaran. Actually, ang ngalan sa bagyo ani mga kaigsuonan kung nagduha-duha natingala mo unsa ni kabangis.
it's recorded in scripture. Sa lain nga mga versions mga kaigsunan, gitawag ni siya og northeaster. Pero sa karaan nga hubad mga kaigsunan, gitawag ni siya Euroclydon. Euroclydon. Mangtas kayo nga bagyo, unya gigamit gini siya actually karon sa moderno nga mga terminolohiya ang Euroclydon to describe the fiercest of life's trials. So mo ni nahitabo nila kaniadto nya there were attempts no sa ato nang gisugutan kaganina gipanglabay na nila ang ilahang mga supplies ug ang katong mga karyada diha sa barko unya medyo musangad na sila, medyo mabuak na ang ilahang bangka. Unya, actually, ang tanang tripulante mga kaigsunan na involved na sa pagampo. Mura pod og typical sa mga barko bitaw nga naas lawod unya gibagyo nya hapit na malunod, inampo ay paiimo ana sa tanang mga pasayro. Kamo nga nagkasulay na niini nga experience makarelate gyud mo mga kaigsunan. And sa ilahang senaryo, several days nga milabay. Why makita nga bituon, why makita nga daylight. Puro sa gyud bagyo. Grabe, murag napriso gyud sila dito sa mata sa bagyo mga kaigsunan. And it took them 14 years hangtod nga nabungkag gyud ang ilahang barko. 14 days. 14 14 days. 14 ka adlaw, lalimang kaniya ng tunga sa buwan. Why talagsaran nimo makita ang kahayag? Ang ilang ampo ra gyud nga daylight will arrive. Nya mawala na ang tanang mga panganod. Pero sa kadulom niya itong tungura mga kaigsunan, there were several attempts. Ng ilahang inaog naman ang ilahang mga angkla sa barko. Pero eventually mga kaigsunan, samtang ang mga tripulante na kaatik na nga medyo wa nagikapaingnan, nakitaan man sila ni Pablo nga ilahang gitunto ng ilahang mga bote kay dito sila mo iskapo. Niingon si Pablo dito sa Centurion, ingon siya, "Sir, gawas nga kon kining mga tripulante magpabilin, wa gyoy mabuhi nato dinhi." So, na niingon ang Centurion, "Oy, nagsalbar-salbar mog inyo din ha. Gipangbuhian nila to mga bote mga kaigsunan unya nangaanod ra to." But eventually, medyo desperado sila kay nabungkag yun ang ilang barko. Unya, gani din pastor, wa naman sila kaon-kaon sulod sa duha ka semana. Unsay gitambag ni Pablo sa ila? Kung atong tanawon kay kanang di ta mo kaon maluya man gyud ta. Unya naa sila sa makuyaw nga kahimtang mga kaigsunan. Mao na ang tambag ni Apostol Pablo. Pangaon mo diha oy. Kay kung dili mo mangaon, basig dili mo makalahutay unyag langoy padulong ngadto sa daplin. Napay mga balon nga wa nila gihurot o panglabay. Actually, kung atong basahon gyud ang tibuok nga chapter mga kaigsunan, human sila nagkakaon kadtong tanang sobra sa mga pagkaon nga ilahang gibili nga wa nila mahurot og kaon. Nga busog na sila, Gilabay. ila na putong gilabay. Aron lang gyud unta masalbar pero eventually na bungkag gihapon ang ilahang barko. Gisustinihan sabto sila sa Ginoo kay usaon niya pagtuman sa iyang isulti nga walay Bitaw. mga matay. So, Oh yeah, that's right. Ma-perceive Pero nato na. grabe pastor, Mampingki ang plano sa Centurion ato kay mabungkag ang barko, Pamatyon. nahadlok man siya nga Manglaya sa mga manglaya piniriso. sa ning mga piniriso. So, ingo siya mga iba nagpatyo nato ni kay para pagabot dito wa natay responsibilidad kaysa manglayas ni sila pangitaan man taana sa imperyo sa Roma. Unya watay kapakita, di kita mo oy makaangkon hog kana ilahang mga silot. Pero ingon ni Apostol Pablo, ingon siya nga ayaw kay walay kinabuhi nga mawala. Ni arami dinhi dili may muhawa, dili may mulayas. Actually, kani bitaw mga circumstances po nga lisod kayo mga kaigsunan. It takes teamwork. Unya, kana bitawng panagkahiusag yun. Unya, ang ilang banding ni adto gumikan sa kalisod, nagkasuod pa hinuon gyud sila. Mao. Oh, nalalimang kang nidagsa sila eventually dito sa Malta mga kaigsunan, lahi na po na siya nga part sa atong lesson. Pero ang point ani nga portion karon is gumikan lang sa usa ka Kristohanon nga nakarga nila dito sa barko mga kaigsunan. Everyone was eventually saved. All 276 of them. Dihay mga panahon unta nga mga matay na sila, katong mulayas na ang mga tripulante, patyo na sa mga sundalo ang ilang mga piniriso. Pero sa intervention ni Paul ug sa iyahang concern ug sa iyang maturity mga kaigsunan, he just kept his composure. And that was very impressive. Labi na gyud sa mga Roman soldiers ug sa centurion nga kining usa ka tawo
mao gyud nahimong leader sa ilahang biyahe taliwala sa lisod kaayo nga mga panahon. Nakita na ako, Yeah. Pastor, sa maong sitwasyon ni Apostol Pablo. Natuman gyud niya ang gisulti ni Kristo sa mga Kristohanon nga nagingon, you are the salt of the earth. Nga siya mo'y nagpreserbar sa maong kahimtang sa mga katawhan ni anang tungura. You are the light of the earth. Siya ni hatag og kahayag ngadto sa mga katawhan ni anang tungura nga wala na sila'y paglaom, wala na sila'y mga kaadtuan apan si Apostol Pablo ni barog sa iyahang pagkakristohanon ug nihatag sa kahayag nga maggiya ngadto kanila Amen. ngadto sa kaluwasan. Amen. So, salamat kayo niya nga punto, Pastor. Niabuta sa atong tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon mga kaigsunan, ato kining putlon kadali alang sa usa ka mubo nga break, ayaw ka mong din ha, mubalik din ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabili din ha. O karon mo padayon ta sa ato ang biyahe mga kaigsunan, kuyog ni Pablo. Ug dinhing tungura, nabungkag ang ilahang barko, nidagsa sila ngadto sa usa ka gamay nga isla sa tunga gyud sa dagat sa Mediteraneo. Gitawag kini og isla sa Malta mga kaigsunan. Their experience in that place was very eventful. Gani, banat sila og panglangoy tanan, ang uban nga di kabalo mo langoy, sakay na lang sa mga batang, katong binungkag nga mga kahoy nga bahin sa barko. Hangtod nga nadagsa silang tanan didto. It was raining, everyone was wet. Unya, ang mga tao po dito sa Malta, mga kaigsuonan, sa kagamay ni ini nga isla, wala sila necessarily ingon nga nahinangop kay naay mga nadagsa sa ila, kundili nagtinabangay sab sila nga ilang maakatar ug ma-accommodate kining mga katawhan nga nadagsa gikan sa barko, gikan sa bagyo. They were welcome mga kaigsuonan, and the series of events has also opened up opportunities alang kang Pablo nga mupadayon siyang pag-alagad. Kuan po ang isa ka punto nga makita nako dito sa mga taga Malta no, nga although they are not Christian, makita nimo ang ilahang pagkamaabi-abihon sa mga katawhan, labi na sa mga katawhan nga nagakinahanglan. Amen. Maibaw-an gyud nato ni sila nga dili nila kaila aning mga tawhana kay mga estranghero ni, apan despite of that sa diha nga nakita nila ang need, niadto gyud sila, nihatag gyud sila og panahon, ni sakripisyo gyud sila aron lamang matagad kining mga tawhana ug matabangan nila labi na sa ilahang kahimtang nga perti gyud tugnawa, basa sila, so they built fire aron lamang makaangkon pod og kainit sa ilahang mga lawas. And that is a very interesting characteristic ni ining mga Maltese nga mga tao. Yeah, that's it. Mapinki. I was trying to analyze ba ang kahimtang nga sulod sa 14 ka adlaw o gabi kining grupo sa mga tripulante o mga piniriso nga drifted na sila. Ako gi-imagine ba nga kanang wala sila nagkabulag ba? Kamo sila sa gihuptan to sila o sa ba? Hindi pang buhian na gito. Kay gipangbuhian naman unya ngano nga intact man lang gyapon sila pag-abot dito. So ako ra pud ang gihubad mga kaigsuonan nga there was a divine guiding hand nga kato sila dili magkabulag to fulfill his own promise. Anang promise ba sa Ginoo nga akong pasantok ba nga walay saad ang Ginoo nga dili niya tumanon. So pag-abot diba, pag-abot nila sa Malta gitagad sila, makita nato kabisan ko ang mga nitibo didto na sila inner kanang pagkamabi-abihon nila ang kinaiya nga mo aktiman sila ang mga estranghero. Yeah. Kay matingalam sila nabot man ni sila diri, di ba nato ni kuan niya. Katong naghaling na ba sila ba? Aron mainitan sila kay gikan ko sa tugnaw. Di pa sila nakiingon nga pagpaak sa bitin sa kang Pablo, mga kilir man tingali ni mga tawana, mga dautan. Kay nganong gipaak sa bitin nga viper para pagyud Yeah. ilala. O apan naay di ay ang Ginoo tuyo adto.
Yeah, that's right. Ato ning tanawon sa detalye sa scriptures mga kaigsunan katong pagkapaak sa bitin ni Pablo. Ang mga taga Maltese, mga Maltese nakasabot na sila nga mga piniriso na to. Unya sa diha nga si Pablo, di man gid siya nimo malingan nga mao na gid siya leader dito sa mga piniriso. Pag apil ni dito og sugbas-sugbas mga kahoy, gikan dito sa mga kahoy ni gawas tong viper. Kung sa ato pa ni mura og coral snake. O basta kay lala nga bitin. Lagid kayo. Nakaingon gyud ritso ang mga taga Malta mga kaigsunan nga na grabe gyud sala nining tawhana kay kung wa manggaling siya namatay dito sa bagyo, gipatay man gyud siya sa Ginoo aning halas gyud dinhi sa isla. Pero eventually mga kaigsunan gi-brush off lang to ni Pablo, gisawilik lang niya ang halas niya nahulog ra po dito sa kalayo. Naghuwat sila nga mamatay si Pablo sa kalala niini. Pero wa man gito mahitabo mga kaigsunan, nabali na po ang ilang impresyon na kaingon sila, this man is not of the devil but instead iya gyud ni sa Dios nga tao. Samot na nga. Ing samot gyud nga ang iyahang pangalan ug ang iyahang pamarog mga kaigsunan taliwala ni atong grupo iya gid siya sa Dios nga Dili lang partner nga tao. iya sa Dios kun dili gitanaw gyud nila nga Dios siya. Di, Yeah. katong He was iayon hailed ni as a Pablo God. ang amahan sa chieftain nga nasakit. O milagro po to sa ilaha nga part po dito sa ilang eksperyensya sa Malta mga kaigsunan samtang nipuyo na sila dito kay ni stay man sila og pila ka mga semana gid atong lugar hangtod milabay ang winter season. Part sa ministry ni Pablo, actually wala ma-record nga nagwali si Pablo dito nga isla. Kundili he did healing ministry. Ang amahan sa ilahang governor sa maong isla mga kaigsunan nagsakit, giatuan ni Pablo iyang giampuan. So pagkaayo ni adto daghan pa hinuon kay mga masakiton nga ilang gipadala, giampuan na sab ni Pablo nangaulian silang tanan. Now, the point niining tungura mga kaigsunan, that was ministry in the real sense mga igsoon. Wala tay nakita din nga healing ministry. nga nagbautismo si Pablo, pero despite that wa po tayo nakita din nga si Pablo nag-endeavor nga naa siya ma-convert, but despite that he did his responsibility in helping the local people. Pastor. So makita nato mga kaigsuonan nung usahay manggod ana atay mga panghunahuna nga sa diha nga magbuhat ta sa buluhaton. Nagunahuna dayon ta nga Conversion. kinahanglan nagi mabautismohan ani. Amen. Mga kaigsunan, dinhi usa ni ka ehemplo. Gusto na ko basahon aning statement nga gibutang sa author ni aning atong leksyon nga nagingon. There is no mention of a single convert or any congregation established. Mo na nga talagsa nga kani nga hikayon kay si Apostol Pablo matagdapit nga iyang adtuan, maminsahian agi matukod nga kongregasyon. Apan niining tungura sa diha nga nahagsa sila niining islaha sa Malta, walay kongregasyon sumala sa record. But it illustrate ingon pa niya dinhi mga kaigsunan, the fact that our mission in the world goes beyond baptism or church planting. It involves concern for people and their needs. And this is the practical aspect of the gospel. Amen. Importante ni kaayo mga kaigsunan. That's right. The practical aspect of the gospel. Nakamatikod mo mga kaigsunan, gabasa ko sa Biblia usahay mas musulod sa akong hunahuna. Ingon ako nga ngano man gyud nga di man gyud mawala aning pag-mention sa balaang kasulatan kaning mga pobre, kaning mga nagkinahanglan og tabang kay di ay ang ato ang iglesia, ang ato ang pagkakristohanon adunay practical side sa ato ang pakigrelasyon ngadto Sa, kang Kristo. That's right, that's right. sa Mapiki. Ecclesiastes mga kisonan, ako madumduman ang teksto, I cannot say the specific text, but he said there's a time for everything. Sa panahon ni Pablo, atong masabtan nga, it was the time for seed sowing or for preaching the gospel. Not only in words, but also in acts like healing ministry. So, during his time, wala yung goal setting sa baptism. Kay mo pa man to'y pag-open sa wilderness ba sa mga tao nga iwali ang may balita kay dili man nato makumparar karon nga kanang magwalita naday goal sa baptism murag lahi ang atong setting karon kay murag more on reaping man mo na reaping sa atong pag-preach. So during the time of Paul atong masabtan nga kanang wala siya hunahuna nga mamautismo siya although nakabalita siya sa una nga go to the
innermost part of the world niya preach the gospel. Pero kanang bahin na makaingon ko nga sa atong panahon karon dili gyud unta ta mobati ana nga murag more on the quantity of who will be baptized, but it yeah. should be on the real conversion. Yeah, ang nahitabo mo gula ni mga kaigsunan na agi tay mindset nga sa tanan nato nga mga community outreach activities. Gitanaw na nato nga kana nga community outreach, kana nga community nga atong gibutangan og mga services naagyud tay i-label dayon ba nga kini sila danihon gyud nato ni. Unya kung natay nakita nga murag medyo dili kayo madani ning lugar, di ta maghimo og outreach diha kay Sayang lang tag panahon. og sayang man ta. It's a wrong concept mga kaigsunan in the ministry. Unta maghimo ta og community outreach or services to the community mga kaigsunan. Wala ta magunahuna nga ato nang danihon ng mga tawhana dayon. Eventually God will take care of that. Usahay man good, advance kay itong una-una, ilabel na nato dayon nga kini prospect na dayon ni. Pero kung naa na ganito makita nga negatibo nga medyo gahi giday ni, biyaan na to na dayon mga kaigsunan. Why? Ang mahitabo ni ini, kita nga mga gaadto sa mga community will already be labeled nga kani sila gahimo gini ani kay mangdani gini dayon ba, which is not good. Kundili ato lang i-carry out mga kaigsuonan ang sugo sa Dios nga atimanon ang panginahanglanon sa mga katawan sa tibuok kalibutan. May conversion o wala, because that is God's responsibility to convert people, and our responsibility is to just be the extension arms of Jesus to these people Amen. around mga kaigsuonan. Isa pa po Yeah. kapunto nga gusto nako sumpayan katong gisulti ni Ma'am Pinky. Katumang og panahon ni Apostol Pablo, dili pareha sa atong panahon karon nga daghantag mga avenues nga diin ta makawali sa mayong balita. So mura og kanang virgin yun to nga territory ilahang na adtuan, unya wa pag ito gituyo nga ang ilahang adto dito magwali. Apan kining atong kapanahonan karon mga kaigsunan, daghan na og mga avenues nga diin makawali ta sa mayong balita. Correct. Nay radyo, nay television, nay internet. Mao na nga anang mga lugar nga atong maadtuan, we will always expect nga naagyoy tao diha nga nakadungog na sa mensahe. Amen. Ug atong pagwali pagserbisyo ni anang dapita, we will also expect nga doon nagyoy mga tao nga mudawat kang Kristo kay naandam na ang ilahang mga kasing-kasing. Sama sa usa ka dapit nga ako gyud na nakitaan nga ang usa ka grupo sa mga tao ni hangyo na nga magpabautismo tungod kay nakaibalo na sila. Nangutan na gani ang pastor nga, ngano nga bautismohan man mo, nga ahaman kinsa may nagtudlo ninyo. So nga, di nami kinahanglan kay, sige nami paminaw aning programa sa telebisyon, programa sa radyo, sa inyuha nga iglesia. Mao na nga nakasabot nami, gusto nami Praise the magpabautismo. Lord. Mao na siya ang ato ang kahimtang karon itandi nato sa kahimtang sa panahon ni Apostol Pablo. Actually, mo ni ang pinaka-core mga kaigsunan sa atong lesson karon nga semana. Ang pagwali o pagsabwag sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan, duha ra gyud ka factor mga kaigsunan ang mag-determine sa success niini. Ang factor number 1, ang willingness sa magwali. Kay naamang gyud mga instances nga dili tanan willing muwali. Umanta na kahibalo, naatay mura og pasyon nga ato puning ipahat nga to sa uban, pero mapugnan ni sa mga priorities in life. Ang uban sa ato mapugnan pud ta nga dili na lang muwali kay mubati ta nga dili ta takos, o baka mo feel ta nga dili gyud ko ang ayan nga tao or ang community nga akong atuon ato nang gi-judge daan. That is factor number 1 on the side of the person preaching or sharing the gospel. Ang factor number 2 mga kaigsunan is also on the side of the receiving party. Nagdepende na sa iyahang willingness kung dawaton ba niya og dili. So, the gospel remains the same gospel mga kaigsunan. Ang mga katawhan sa Dios are expected to bring this abroad to everyone nga ilahang makita. Pero kung ang mga tao mudawat silang madili, depende na sa ila. It will also depend on how they would respond to it, commensurate to the working of the Holy Spirit in their circumstances as well. So, dinhi mga kaigsunan na nawali gina ni Pablo in one of his epistles, kung may panahon ka o wala, iwali ang balita.
Amen. So, dugang that's ko it. daw. Mami Pinky, yeah. Dugang anak nga punto ni Pastor Buscato mga kaigsuonan mao nga kanang willingness on the part of the preacher to go kanang pag-share sa imong sa maayong balita ug ang willingness sa on the Mudawa. part of the listeners nga mo mamati sila. Ang akong punto nga ipasantop ani mga kaigsuonan nga sa panahon ni Pablo ato magyudang na basahan diha kung wala pa tong shipwreck ang lugar sa Malta dili gyud maduawan og mensahero. Amen, yeah. So naay mga lugar karon sa atong kapanahonan nga naa sa mga suok-suok unya nga kinahanglan sab ni silang mawalihan. Ang ako na matikdan karon kay bisan pa sa gitawag og naay mga galamiton ang Ginoo, mga pastor o mga liman nga mo sunod ni ana, murag gusto ta nga diha ra gyud sa sentro sa syudad kay naay hotel, naay kuan diha tanan nga rides unsa ba diha. Di na ta mo sulod sa mga areas nga lisod nga rough road nga way makaon. Tinuod man ni ang akong gisulti. So anyway, the Lord has a way of reaching the people who are willing to listen. Bisan Amen. pa sa mga dapit sa mga naay mga kanang mga nitibo, mga lumads. So naay gipadala diha mga kaigsuonan. So di ta mabalaka. Actually, natay panultihon nga common kay mga kaigsuonan, man's disappointment is God's appointment. Oo. Amen. Muna nga usahay, tuyoon sa Ginoo nga masiprek ang direksyon sa ato ang mga plano sa atong kinabuhi nga kalibutanon aron matagaan tag avenue of opportunity nga walihan tong mga dapit nga wala pa maabti. So, that's good point, Ma'am Pinky, shipwreck. Nya. Shipwreck. God will bring shipwrecks in our lives aron mahimutang instrument aron kabuuton ng uban sa mga dapit nga wala pa gid maabti. Isa Pastor Ray. pa, Pastor Hes o Ma'am Pinky, nga kanibitaw atong katungdanan, isip nga miyembro sa atong iglesia, isip nga nidawat kang Kristo. Gusto na ko ibalik inyohang huna-huna sa ato ang mission statement sa atong iglesia. Amen. Amen. Nga ang ato ang purpose sa diha nga midawat ta kang Kristo whether we like it or not. Gitagaan ta og oportunidad sa Ginoo nga magwali, mag-andam og katawhan padulong ngadto sa langit. Tingali mo ingon ta nga wa man ko'y kaalam ana di man ko kabalo mo wali. Pero kung atong tanawon ng pagpaandam og mga katawhan, yano raman. Preparing people for heaven sa unsang paagi by loving them. Ato ra ginahigugmaon. Wa may tao tingali nga di kay balo mo higugma mga kaigsunan, Pastor Hes ug Ma'am Pinky. So ato silang higugmaon. Sa diha nga makita nila nga nagbuhat ta og extraordinary ngadto sila nga mura og nganong imo maning gibuhat nako. Nga dili man ta parinti, dili man ta close, ngano imo maning gibuhat. Diha na sila makapangutana nga moingon siya, sa mga di ining mga tawhana nga anak sa Dios, nga Adventista, nga ano, ingani man nilang mga batasan. Mao na nga, diha na yung oportunidad nga blihan sa Ginoo, din makashare na ta sa atong kasinatian o nasinatian diha kang Kristo. Amen, amen. Salamat kay Ediha sa mga punto, Pastor. Padayon na to mga kaigsunan, human sa ilahang pagka-stranded dito sa Malta for several weeks. Nakapadayon din sila, naabot din sila dito sa mainland Rome, mga kaigsunan. Unya, pag-abot na ni Pablo dito sa Roma, another aspect in his experience as a prisoner took place. Dinhi, after several days, nga tuan na siya dito, na-settle na siya dito, ang ihagi na yung giuna mga kaigsunan ang pakigtagbo sa mga Jewish leaders in the Murag place. kultura na siya. Yeah, Iyang culture. Iyang gitagbo ang mga Jewish leaders in the place. Unya, abi ninyo mga kaigsuonan kay kini mga mga immigrants manggihapon ni sila nga gikan gyud sa mainland Jerusalem, nangabot sila all throughout the empire mga kaigsuonan. Unya, mga congregants po ni sila sa church nga gitukod ni Paul ni atong lugar. Now, pag-abot ni Pablo dito, iya din gitapok ang mga tao. Unya, ni-explain din siya sa iyahang plight. Ingon siya, abi ninyo, parihas mangyud ko ninyo mga Hudiyo. Unya, karon ang kasong akong giatubang is the Jews against me. And you know that my intention is never to destroy the Jewish community. Matod pa niya, di lang yun ko kasabot og nganong mo ninahitabo sa ako. Please console me. And eventually mga kaigsuonan, na console gyud siya sa gipakita nga taras sa mga Hudiyo nga iyahang na himamat ni adtong dapita mga kaigsuonan. In fact, he was welcomed warmly. Gitan-aw ang iyahang kahimtang, kumusta na siya, giakatar ang iyang mga panginhanglanon, and this was very inspiring for a prisoner in a foreign land. Mao. Gani, Pastor, nakita nato din nga si Pablo for the next 2 years,
while on trial wala na siya gibutang behind bars kundi House arrest. gi-house arrest lang siya, which was guarded of course by some sentinels nga magkuyog-kuyog siya samtang naa siya dito. Mayo na siya, kaya na siya bodyguard. Yeah, mas maayo na gyud hinuon to. Bodyguard. Pero nako'y punto nga Yeah. gusto nakita dito sa panahon sa pag-abot ni Pablo dito sa Roma. Nga tungod kay piniriso man siya, dili man siya makaadto sa simbahan o sa sinaguga tungod sa iyahang personal nga kahimtang, apan ang sinaguga mo ni adto niya. Ang That's simbahan mo ni adto niya. Gusto na ko kuhaon nga punto mga kaigsunan kay adunay usahay panahon sa atong mga miyembro sa iglesia nga dili mahimo alang nila nga makaadto sa simbahan tungod sa ilahang sirkumstansya nga nahimutangan. Mga kaigsunan, pwede na to dadon ang simbahan ngadto niya aron nga madasig pud siya sama ni Apostol Pablo nga anaa siya sa mubo kaayo nga kahimtang na tungod kay piniriso siya apan gidala sa mga miyembro sa iglesia ang sinaguga ngadto sa iyaha ug si Pablo nadasig sa iyang espirituhanon nga kinabuhi. Abi Amen. nimo pastor no? Yeah, mabinggi. Sakto gining gihimo sa atong iglesia nga naatay gitawag nga gipasugdahan nga care Kid groups. bitaw. Intercessory prayer groups o cared family, NDR, IAL o sana lang na diha. Yung mga programs, Kay yeah. nakita nako nga mao ni siya contextualization ni sa atong panahon karon. Kay gibasa man gud nako ning sa Mateo 28 bersikulo 19 nga may mission statement na sila daan nga gihatag ni Jesus no nga go and preach the gospel and make disciples all the people make disciples of all the people. So sa panahon ni Pablo, mga kaigsuonan, ako sab na compare ba? Misan solo flight si Pablo sa pagbinsahe pastor. May mission siya, may goal siya to share his testimony, his conversion to the Jews, to the Gentiles. Pero Yeah. kay rejected man siya, ipatay na minuong gani siya. Gitugyan. So, muna nga, ang iyang choice, he has no other choice except to preach the gospel to the Gentiles. Nga, makaingon po ta nga, praise the Lord, kay wala pa na nga mission statement ni Pablo, kita po nga mga Pilipino, di ta maapila na. No? Yeah. So, Posible. posible gyud kayo, kay wala may tao nga may charis nga pareha ni Pablo. So, makaingon ko nga, on the part of Paul, he was really chosen by God to do that kind of missionary work. Yeah. So salamat kita mga kaigsunan nga gigiyahan gid siya sa Ginoo sa iyahang pagpanlakatan unya gitanom pod sa iyahang kasing-kasing ang iyahang yung misyon sa kinabuhi nga sa bisan unsa nga mga panghitabo, bisan unsa nga babag, focus gid siya mga kaigsunan sa iyahang katuyuan. Amen. Nga mao ang pagwali sa Amen. ebanghelyo. Gani dinhi karon pag-abot na gid niya didto nga giwali na niya according to the last few statements nga naa dinhi mabasa nato sa Acts chapter 28. Naay daghan nga mga midawat mga kaigsunan, pero daghan sab ang midumili sa pagdawat sa iyang ebanghelyo. Now, tanaw na to ni nga ang ebanghelyo mga igsuon mura og dili man po nato ni ma-equate og 50-50 gyud ang mudawat katunga pod ang dili. In fact, variety gyud kayo ang atong mga experiences. There was one time ako personally sa naapa ko sa point nga ako gyud mismo nga kanda kong Bible study, kuyog sa mga kaigsunan nga nag-support. Naay mga panahon didto nga inikuha na nimo sa desisyon mo balibad na dayon siya. Mura pud taog mapiangan maghunahuna ba nga kasakit na pud sa atong dughan. Although dili sa ato nagbalibad ang Bible student sa Ginoo man, pero mapiktuhan ta mga kaigsunan. But there are also some circumstances nga kadtong mga tao mudawat pod sa imuhang gihanyag nila nga kaluwasan. Amen. Kani pod grabe sad nga pagbati nga imuhang mahambin sa imong kasing-kasing. Pero not all circumstances will be in favor of those who are preaching. Amen. Pero abi ninyo mga kaigsunan ang Ginoo mo gamit gyud kanunay niining mga butangan na ako ihatag sa inyo nga experience sa duha ka mga missionaries. Puros mga babae, gi-assign sila sa usa ka dapit dinhi sa Mindanao mga kaigsunan. Nya sa ilahang teritoryo nga gi-assignan, sige sila panuktok, saka og mga pultahan aron mo offer og Bible study. Pagkahibalo sa community nga mga Adventist missionaries, mga babae pagyud, ingnan sila dayon nga suri kayo daywa magimit panahon diha. Nalukop nilang tibok community mga kaigsunan nga ilang offeran wa ginidawat.
ang ilahang wala masudli katong nas tunga-tunga nga balay sa community kay mga tigulang na ang nagpuyo. So ang ilang gihimo, wa man to nila maadto ilang gisaka. Nidawat po sa ilang Bible study mga Amen. kaigsunan. Unya karon kay mga tiguwang na dili kayo kadungog. So ang ilahang Bible study pinasinggit gyud ang ilahang tingog nga dagko kayo, di ba? Ate, di ba nay? Sabi ninyo mga kaigsunan sa kakusog silang tingog kadtong mga silingan sa palibot nga dili magpasaka nakadungog na hinuon silang mensahe. Mao pay tiingon og amen tinuod na mga inday. Praise the Lord. Pero abi niyo mga kaigsunan, God leads circumstances in favor of the gospel. Amen. Amen. So ang ato yung responsibility ani ang pagwali ra gyud bahalag na yung dawat o dili. Basta kay ang Ginoo mo'y nagdala ni ini. Ato Amen. ihatag ang mga parting statements sa ato trabaho mga ra kauban. gyud na pastor sa balang espiritu nga That's mao right. gipuli sa Ang mag-convert. human sa pagkayam ni Ginoong Hesus Amen. mga kaigsuonan. So makigamigo gid ani sa balang espiritu atong kinabuhi atong ipahaom sumala sa atong katuyuan nga ang Ginoo gyud mo'y atong tumuy-tumoy sa atong pag-alagad ngano nga niya taning yutaa karon. Amen. So, Yeah. mga kaigsuunan no, guwapo aning kasinatian o eksperyensya nga naagian ni Apostol Pablo. Kapan gusto na ako i-point out sa katapusan niya nga bahin sa iyang kinabuhi, kaya niabot magyug punto nga giputlan magyug siya gliog. Apan si Apostol Pablo niingon dinhi. At my first defense, ingon pa niya, dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17. At my first defense, ingon pa niya, no one stood with me, but all forsook me. May it not be charged against them. Apan ang ganahan ko ani, ngayahang gisulti, versikulo 17, but the Lord stood with me and strengthened me so that the message might be preached fully through me and Amen. to all that hear Amen. Him. Amen. Mga kaigsuunan, isa ni kadako nga paghagit kanato nga dili ta mo tan-aw nga sa atong paghimo sa atong buluhaton isip nga mga katawhan sa Ginoo sa atong pagwali nga ang atong maagian puros ra gyud hayahay moabot ang punto nga naagi panahon nga uwagi mo barog kauban nato kita ra gyud na ginusara apan ang Dios dili mo biya kanato. Okay, Mampingki. Ako lang isingit din ang sakripisyo nga gihimo ni Pablo wala ra pod na sa katunga pod sa sakripisyo or mabutang nga sulusama kaysa gihimo ni Ginoong Hesus sa paglansa niya sa cross. Ang mga tao ditong nagsinggit nga ilansang siya sa cross. Mga tao to nga nakakaon manggani sa milagro sa tinapan niya. Sa to pa mga tao to nga nakadawat sa pabor sa kinabuhi nila sa buhi pa si Ginoong Hesus. So, sa atong kapanahonan karon, mo reflekta nga posible nang mahitabo sa atoa. Naay mga sirkumstansya sa ato ang kinabuhi nga samtang magbuhat ta sa bulaton sa Ginoo, either anita sa atong pamilya atakehon sa kaaway sa Ginoo o kaha sa ato bang buluhaton nga madiskuryo gyud ta mga kaigsuonan. Apan ang leksyon nato makuha nga gipakita na gihatag ni Apostol Pablo mga ang tanan gibuhisan sa iyang kinabuhi sama kang Ginoong Hesus. Amen. Salamat kayo, Mampingki. Doc Ray, unsay atong mga parting statements Gusto na ko kabilang sa nga mga kaigsunan? ibilin ani nga statement mga kaigsunan na ako gi-reserve nga statement nga gusto gyud nako nga ibilin diha kaninyo mga kaigsunan. Ingon pa niya dinhi, understand that circumstances, dangers and trial cannot stop the spread of the gospel. Amen. Usa ra gyud kabutang ang makapahiunog. Only a closed heart can stop the spread of the message. Amen. The one way the message is stopped is in the individual's lives of those who reject it. Mga kaigsunan, Tinuod na. dili unta kita mo'y usa ka instrumento sa pagpahunong sa pagsangyaw sa maayong balita. Amen. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Well, salamat kayo. Mga kaigsunan, mao ni ang kinatumyan nga bahin sa atong pagtuon sa basahon sa buhat. Ug dinhi sa tanan nga 28 chapters mga kaigsunan, nakita na to ang kasinatian sa pag-abli sa ebanghelyo ngadto sa mga hintil
gamit ang pagka-instrumento ni Pablo, mga kaigsunan. Pero kung natong tanaw ng katapusang mga bahin sa maong balasahon, medyo bitinta. Kaya wala ganyan na ito makita din ang konklusyon sa panghitabo sa kinabuhi ni Pablo at kahibaloog after sa iyahang trial dito sa Roma, mga kaigsunan, naunsa na siya. And it could be the rest of the other written arguments and letters of Paul nga atong masabtan ug unsay nahitabo niya sa katapusan. Pero abin yung mga kaigsunan, gituyo ni sa Ginoo nga dinhi pagatak-upon ang basahon sa buhat. Kay nakita nato nga usa kini ka libro nga wala matapos, mga kaigsunan. Kay ang sumpay nga kapitulo niini, mga igsoon, ang ngayni nga pagasulaton pinaagi sa imo ug sa ako nga kasinatian. Amen. Ingon nga sumpay sa gihimo nga trabaho nga wala matapos ni Pablo. Amen. Kaog ako, mga kaigsunan, mahimuong galamiton sa Dios uban sa gahom ug sa panalangin sa balang espiritu sa pagkabuot bisan sa kinatumyan sa kalibutan pinaagi sa ebanghelyo nga wali sa kasinatian sa kaluwasan pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ang atong kabahin, mga kaigsunan, bisag unsa nga circumstansya, bisag unsa nga babag, bisag unsa nga kalisod, ato kining atubangon tungod kay ang Dios sumala sa atong nabasa nga mga saad sa bersikulo, magpabilin diha sa atong kilid ug dili siya mobulag kanato. Amen. Amen. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, mga kaigsunan, sa dili pa nato ni pagaampuan pinaagi sa usa ka pagampo, ani ay halad sa musika nga mohatag og dugang inspirasyon ining atong pagtuon. Gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo sa kasinatian ni Apostol Pablo nga among nakitaan. Ug sa mga buhat sa mga apostoles. Nang hinaot kami Ginoo nga kini nga mga kasinatian mahimong inspirasyon namo sa among pag-alagad ug pagbuhat sa imong buluhaton. Tabangi kami nga magmatinumanon sama sa imong mga apostoles ug kang Apostol Pablo hangtod sa katapusan aron among maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Salamat Ginoo sa pagtubag sa among pagampo, pagpanalangin sa mga kaigsuonan, mga kapaglao, mga kaigalaan nga nagsubaybay ni ining takna sa pagtuon sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.